Anyang laki din! Agbusog ka ana imbaga, sarayo lakay. Naimas dita si daon ta. Bulalumot nga agpaiso ti sidain bakit? Ay, naggana sinjaw. Pangpapiksa dayta, lakay. Oy, nagmayatan. Kanayon nak anapig sa ngagtrabaho no kanayon na naimas ti sidak. Ay ayaten ka ngamin, lakay. Iso apag si daon ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan ka laeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa'y. Ala, mangan ka nga rodan wan. Tinak agdigo sa. Anya? Apay adi ka makigiddan amangan kanyak. Bakit? Saan ang paya mabisin, lakay? Muna kalatan, wan. Numalpas ka amangan. Bapan kan, ija silid ta, wan. Anya ti aramidak ijay sa led bakit? Hindi ka nagdamag. Basta sumarunukan to, Tinak agdigo saan, wan. Nay, nakaisam ka matlatan nga oray awan is-isam ang pari sa riyaw. Kwa, ay. Amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manaan ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo ka di lang jay bunaw pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahil ta kamal-kamal ti amom nga ibaga. Sayong, lakay. Apay aya, Rima, bakit? Paro, teman dagiti buok iti kilikilig, saryo. Anya, rabrabi eh. Pagpaparot ka itibok, ti kilikilay. Sige na, lakay. Nagatil nga ro ti kilikilig. Ay, manjak. Agbayadan, tapno awan makunam. Anyak mo mati, bayad mo kanyak. Dahito yun Ay, manjak. Makabanog dahi ta. Alan saryo lakay. Aglailo aklaan, di mo pa'y kayat. Ay, huwanan Rima. Mudtuyan dahi ta pagparot iti buok ti kilikili. Apay nga awan dagiti anak ta, bakit? Imbaon ko iti ayan dananang. Nay, apay ngay. Kababain mo't no kanayon dalatan iti balay dananang mau. Di mo pa'y kayat. Tapno doha talang at dito'y balay. Anya? Lakay. Sakloten nakman Hindi ka ba nagpasaklot, Rima? Nagdagsan ka. Anya lakit din dito asawak. Aya. Aglailo aklaang mo, di na pa'y kayat. Sapay naglukmag ka, bakit? Kas lalo pumlaang ti kadakkel ti bagay. Nalabos kamot kang sasao. Nagseksi ang tupay. Ala. Bumabangan bakit? Sa bali man nanti kayat mo mapasamak. Apay nga may napagparikutam ti asawam pari sa riyaw. Nalailo launay ti asawak pari Jess. Di kat nasaya at no nalailo ni bakit mau? Ay sana all. Wala. Makabanog pari Jess. Anya, si kapay ti agsurindar pari sa riyaw. Nagado ti paparamid na kanyak. Anya ngay dagita ngay paparamid na. Agpailot, agpagabot iti buok ti kilikili, agpasaklot iti nagpaot. Anya, sapay kasla ng baan ti bagina. Nakaluklukmag. Ay ano sa mo na pari sa riyaw. Nagsiksimot iti ka ubingan na. Limok maglaang iti naganakain. Angam napintas latan ni bakit mo, paray. Nalakalang sa kunti agan anos, pari Jess. Di mo nga min ammo ti ugali ni bakit ko. Ha? Adamot pakaruan ni Rima no mamingsan. Hoy, lakay. Umay ka na. Papanantaya. Mapantan ijay silid. Ay. Malaldawan. Nagpudot ijay silid. Urayan ka, sayo. Adamot electric fan? Manjak. Umahikan ko nakmat. Aneko. Apay ngagkundot ka nga eh. Pa-importante ka pa lang, sayo. Mapantakit din ijay silid. Ay, sa bali ka talaga. Tangat aldaw nga. Ay! Rima bakit? Simang pagtakaon. Di na kasidgan, saryo. Bitugan ka. Na. Bad mood ka ita, bakit? Apa yan? Jak kaya't ang makita ti panagruprupam. Kas kalatik balang. Anya laki din ni Rima. Agunget ka man ang ngawang gap-gapo na. Umatayo ka, sayro. Na,
Sino katamatan iti sa iro tinagan ko, Rima? Nagalas ka lalaki. Ha? Day talang ngipan mo tinapudaw. Ne, apayan bakit? Anyat naknakan mo, tapay akagura nakmanan. Pumanaw ka sa iro. Di ka kaya ta makita. Paano? Apay Rima. Awan panggapyon ay awid dagiti anak yaw. Di damat kaya ti agawid di balay mi, nanang. Kaya dapay kano ti agnaw diti balayo kani tatang. Mangtod kayo nga rod iti paggatang ko iti kanan dagiti innam nga anak yaw. Awan nanang. Makamo kayo pa'y lang kadagiti anak niya. Kay kayat da kano diti balayaw. Tada nagdakkel a telebisyon yaw. Ala, may mayat motkit din no adda da diti balay. Tapno adda kadwami ken ni tatang yaw. Wan nanang. Rima, mabiit man laeng. Apay ka day, nanang? Sabali nga minti madlaw ko ken ka Masakit ka? Saan? Awan sakit ka. Unaangam na pusyaw day tarupam. Nagtagumpay dagiti matam. Tila madmadlaw yun, nanang. Sige, agawid akon. Kada kayo pa'y laang ti makamo kadagiti anak may. Ay na, nag-cute ka. Sariola kay. Naa, kagurgura na klangit ay. Ita, ibaga man nagkyutak. Ay, di ka maawatan, Rima. Yes, sidag mo man taping-ping mo, lakay. Apay tiping-ping ko. Basta yan sidag mo. Sige. At tiping-ping ko, bakit? Ay na, kas naman sana tiping-ping mo. Anay ko, nagsakit! Kaya kinagat mo tiping-ping ko. Anay ko. Nag-cute ka nga, min. Sariola kay. Anya? Ha? Ni, apay nga dul-dul o kamutan. Nabarang aklakay. Anya? Nabarang asasawam mat. Masikungga. Anya? Tinawan lakit din ngagsikog ka, Rima anak kaw. Nagadaon dagiti anak yaw. Binarang nak ngamin nila kay ko, tatang. Isu ama sikuga manan. Anya binarang asasawam. Anya nga ron dayta si Kugmaw, anak ti Inkantaw. Tila ngamin madmadlaw yung. Sana dahagas ti agsikaw. Ang panunutan nyo kumamit at masakbayan dagiti anak yaw. Maikapitong taon dayta si Kugmaw. Kabalan yun to pa'y nga ta pagadalan dagiti anak yaw. Kabaulan to tatang. Anya kabaalan to asasawam. Kaasinto lang dagiti anak yaw no saan nyo ida mapagadal. Tatang. Day talaga aramid iti ubing ter aramidin yaw. Imbag kumamit no adda na saya at pagsapulan yaw. Ay, sariola kay. Sumango kamot Kalbit ka manin, Rima. Nagdakkel lang arudan ta tiyan mo. Alan sumango kan. Umay kan saryo. Paimportante ka manin ako nakon. Manja. Ay na, agindi di ka paila. Basta, manja. Ay, naging pismet ng talapayag mo, pari Saryaw. Adda manananggal, pari Jess. Ha? Nakakita mi ti manananggal, pari Saryaw? Nagapon iji balay me. Anya? Ni bakit ko ti manananggal? Manananggal ng lakas. Anya? Naibus ti pigsak. Gapo iti dayja manananggal. Kaya't ko tinalo mamangga, saryo. Nagkakatayak. Pangalak nga itinalo umamangga. Kat saan pa imot apa nagmamangga? Basta, kaya't ko tinalo mamangga. Sa balilangan na prutas. Tanay, sana pa nagmamangga ita. Basol mo naman ni Sanak. Sa dino ngay nga rin ti pangalaki tinalo umamangga. No kayat mo, dailangan nalum apapaya. Manja! Nalum aguyabano. Manja! Nalum nga atis. Manja! Nalum abayabas. Manja! Nalum asantol. Manja! Nalum akaymito. Majak na rod! Jay lang, naloma mangga ti kayat ko. Ay, anya lakit din aya. Jay paimot awan ti sapulam. Kuraan ka no awan maitan mo kanyak ang naloma mangga. Ay na, naglimas ti bunga ti Chico. Ay sos, pinoros mo matan ti bunga ti Chico, kasinsin Rima. Makapangpanganak namin iti Chico, kasinsin Joan. Sapay aginaw ka kasinsin.
Di pa ikat matayan tapon ti Chico. Patpatyam day ta kasinsin, Joan. Sumangam, kasinsin. Anya ko mga iti pang sumang ko kasinsin. Ay isbuam ti ponta, Chico. Tapno saan amarsaak. Anya? Umasidag ka man, lakay. Addak lang arudin dito'y abay mo. Pasidagan nakpailaan. Yasidag mo man tapingping mo, lakay. Apay ti pingping ko. Basta yasidag mo tapingping mo ko na. Sige man lang. Ay na, nagmayad a pisil-pisilin tipingping mo. Anay ko! Apay ang kinidal mo ti pingping ko. Magsakit. Nagtarik ka, lakay. Kay kayat ka. Ay sus. Saksamat ti pag-inawang bakit. Yasidag mo pa iman, di talapayag mo, lakay. Ay manjak. Ang mga lulapigusan. Nasakit. Oh. Apay nga umis-isam ka ipagjoan. Kasano, si Kamatan ti pag-inawan ni Kasinsen Rima, bayaw. Ay, wen nga rod. Naidumduma nga aginaw ti kasinsin mo. Agkabil. Ala, ano sa mon bayaw? Talaga akas ta ti aginaw. Nagado a paginawan na. Sakpay nga asawa na. Sigurado akarpropam to di anak yo. Tas sika ti pag-inawan na. Pumanaw ka! Saryo! Di ka kayat na makita! Anya ka din ti mapaspasamakin ka. Bakit? Basta di kan kayat na makita! Pumanaw ka dito balay! Nagbangsit ka! Anya lakit din aya bakit? Nagdigosak mata. Nagbanglupay ti sabon nga inusar ko. Di kan kayat! Pumanaw kan! Nagalas ka mutan! Ay sus. Anya aya aklase ti sairo ti kimpet kan ka bakit? Kabusor nakmatan. Di ka pala pumanaw! Tya! Anay ko, tinanog nakmatan rima bakit? Ay, nagsakit. Pumanaw kan! Nagsakit. Ala! Panaw! Inak sa pulan ni Saryo, nanang. Pinagtalaw mo, itasap sa pulam matlang arot ti asawam. Ay, nanang, mapukaw ko ti limbong ti panunod ko na mapukaw ko ti asawag. Pang sa pulam pa yan kan ni Saryo, ha? Doan nga aldaw adyak nakitkita. Basal ko, nanang. Ay, urayom ano kaya't napay ti agawid. Pagin inawak ngamin ni Saryo, nanang. Iso na ibagak ti kasjay. Ita, sa pulak matlaang. Ang bababawi Agawid kan pari Saryaw. Sapsapulan na ka ni Rima. Di nakngatan kagura ti asawak pari Jess. Nagbaw sigurong tigura na ken ka pari Saryaw. Mawatam latan ti asawa ma. Gaputa aginaw kot nga raod. Ay, nauyong ni Rima nga aginaw pari Jess. Agkabil. Nagsakit ter aramidan na kanyak. Ala, agawid kan tagsarita kayaw pari Saryaw. Kasi mo ti asawam. Aw-awatom ka dilatan. Agyamanak nga rod iti panang pasangbay mo kanyak dito'y balay mo pari Jess. Awanan yaman na, pari Saryaw. Kartingam ti agaway, tanay. Mailiwan kan ka ti asawam. Agyaman nagtanagawid ka matlaangan. Saryo, lakay. Pakawanan na ka. Maawatan ka bakit? Pinagtalaw nakmet ngamin, iso api manawa ko na. Nagbabawya akong dayta, Saryo. Di kan pumampanawan. Wan bakit? Basta di ka nagkabkabil, Saanan, lakay? Saanan? I love you, lakay. I love you to, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, na hindi pinaulwan. Aginaw, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ka diti ibagam kanyak, Bining. Rabi iuna yan. Sakpay nga ibagakin ka ti kagara, Lerma. Itimplaan nagpay iti kapek. Anya, Makakapkapiak ngamen, Lerma. dayta ka dila ang tigagaram dito'y balay, Bining? Ibagak to, numalpaasak ngagkape, Lerma. Di ka unay agganat. Anya, Ako diyak ngamin maibagaan na saya ti kagarak no sa anak ama kakape. Iso ka itimplaan na kon, Lerma. anya, Ay, makapuyat
ti ayat. Na ay, una yun day ta, my friend. Amom, my friend, Anya day ta, my friend? uray jakon ibaga kinilerma ngay ayatek. Madlaw nanti kayat ko asawan. Ha? Patse, kakursunada nakmet ni Lerma. Di nala kayat nga ipadlaw kanyak. Aya? When, my friend, sinayang nan ati kinataer ko alalaki no di nagsungbatan. Ha? No siya ti pagpatpatayan dagiti babalasang diti lugar tayo. Isem ko pa ilaang akit, main-inlabdan, my friend. Ha? Kas makita map, my friend, sa anak ngaglang nga marigrigat. Agree? Wen, my friend. Agree. No kasla aglang nga milyonaryo. Iso asigurado nga agayat mo't kanyak ni Lerma, my friend. Kumusta nga di paspas mo kam bining anak kao? Maluluoman, tatang. Anya maluluumain? Sinong bata nakakadain? Saan pa'y nga rod, tatang? Naata pa'y lang. No di mo apuraen ti agdaton kan kuana. Amangan mo agtinagto iti sabali a lalaki ni Lerma. Siyakto ti pagtinagan na, tatang. Uray puutin nyo timbagak. Kukwak tulaang ti ayat ni Lerma. Siyaklaang ti lalaking ayatan na itagnanayon. Magpakailanman at hanggang sa dulo ng mundo. Naay? Huwag kayong madadanagan, tatang. Bahala na si Super Batman. Ay, bahala na si Superman. Napingit ka magagdaton ka ni Lerma, my friend Bineng. When, my friend, Samboy, ay ayatek launay ni Lerma. Oresak mat, my friend. Ay ayatak ni Lerma. Ay ayatam ni Lerma, kunak kuma. Aguray ka man, my friend. Apay, my friend? Kursunatam samat ni Lerma. Ay, saan mo ta? Apay ko mga kursunadak. Si ka lang arudin ti agdadaton kan kuana. Nukas pangarigan ta sa anak ngagdatdaton kini Lerma. Pagdatunam ka di, mat? Neighbor, my friend. Diyak kayat ni Lerma. Para kan kalahing ni Lerma. Awanan ti sa balipay. Rabi iuna yan, Lerma. Pagawido mo ni Bining agdatdaton kan ka. Imbagakon kan kwa na nanang. Di na pa'y kayat ti agawid. Tamakikapi kanupay. Anya, nagpuskol mo tantiro pa na no kasta. Iso nga rod nga mayak dito kusina. Tagpat patimpla iti kapi kanyak, nanang. Mabisin ka no. Nagpuskol mo tanti pa nagrupro pa na no kasta. Umay agaram, agpatimpla pa iti kape. Nanang. Pagawidom kid din. Taisupay amang irarit iti kape. Ha? Di lagbaba inday taat-tao. Naibos mo ti kapem, Bining. Mabalin mo ti agawid, tani rabi iuna yan. Agyaman na nga rod itinay sa kape, Lerma. Saan na nga rod nyagbayag? Agawid ako. Lerma, kung tara mo no di na pala kaya ti agawid. Makapungpung tutin ni nanang. Agawid kan, Bining. Umayak tumanin no rabi, Lerma. Idarirag kumanan ti ayat ko ka. Ha? Ay, kwa. Apay ka di, Lerma? Awanak no rabi adda papanak. Sa ino ti papanam, mayak, mate. Anya, ay sana mabalin, Bining. Agawid kakit din. No saan pa'y la pumanaw day ta lalaki? Ha? Makaraman kanya. Ala, agawid kan tani. Agungutin ni nanang ko. Kun na lang day ta, Lerma. Anya, agawid kan tani. Makaturturog akmatan, Bining. Saan kuma natangken ti ulom? Ay na, awan babain mo, Bining. Nay, apay anay bagam kanyak day tama ng dunita. Saan mo mapan agdaton ti aramidom ije balay da Lerma? Mapan kamot kanu makikap-kape. Anya laki din ni manang dunita. Ay na po, Bining, awan babain mo no kasta. Makikapi aklaing, mate. Yung kababain deta nga aramid mo. Ingkakit din makikap-kape iti balay ti babae apagdatdatunam ay naapaw. Nagmayat tupay, manang. Sa maisa, agbalintumot laeng asawak ni Lerma. Anya? Wen, manang, puutem to'y kurak. Iti saan nagbayag? Song batan taon ni Lerma ta ayat kaw, kat agkalay sa kami adagusan. Naimbag nga oras mo, nana. Nainbag nga oras mo matsamboy. Adamat imat mo asabong. Para kada kayo dati asabong, nana. Anya? Para kanyak day ta asabong? Wala na, nginginain asabong na gitaw eh.
Ay na, ay, agyaman nakabarok. Ay, ada ka din ni Lerma, na. Umay ko kumapasyaran. Aday di sila na Mabitlaan tayo nakayaban ti anak ko. Anya aramidam dito'y balay, Samboy. Saan ako nagpalpalikaw pa ikan ka? Ay, ayatan ka, Lerma. Anya? Amo ka napingat ni Bining agdatdaton kan ka. Ang madamot mariknak nga ayat para kan ka. Samboy. Sapay la ko maata, damo ka imudingak di tapusom, Lerma. Jak ngam namaan nga agayat kamot kanyak, Samboy. Nabayagan ang marikriknak daytoy nga ayat para kan ka. Mabainak lang amin idi amang ibaga. Anya? Sapay la ko maata ayatan nak, Lerma. Napudnuak kan ka. Ay. Agridam ka, Bineng. Amangan mo ada sa bali nga agumok iti pagumumukam. Si kantumatlat agbabawe. No ada sa bali abilit nga agdiso iti umaw. Anya dayta umumok nga ibagbagam tatang. Kunak man no nalaing ka makaawat iti naunaga sarita. Di mo matgaya maawatan dagiti bagbagakan ka. Tatang. Hay, maperdi ti bagas no agkapoy-kapoy ka. Anya manen dayta abagas asasawam tatang. Tuktukan ti sa bali abilit dyan na po daw abagas. Talaga di ka maawatan tatang. Nagkiro kayo kasarsarita. Baka mo ka man langin, Bineng. Agsangit kan tulaing ngayon no awanin day ta abagas. Anya? Sa dino ti papanam, my friend Samboy, nakapurma ka, Mike. Ay, kwa, di talagang my friend. Sa dinaw, Di ta nga ron. ibagamaw no sa dino ti papanam. Tanay, nagporma ka. Ay sos, nagbanglo ka pa, my friend. Kaya't mo amaamuan. One, my friend. Sa dino ayat ti papanam. Mapanak di ta balay da Lerma. Anya taramido medyo balay dalirma. Inak arman my friend. Anya? Ay, dadahil ka din ti ulaw, my friend. Amumot na pagdatunak ni Lerma. Ita? Agdaton ka matkinkwana? Sana dadal ti ulok, my friend. Agayatak mo't ka ni Lerma. Ay, di nakarabakan iti kasta. Aggayam ta. Wen, agayem ta. Angam kumpormi ano asino ti pilyan ni Lerma kadata. Anya? Aw, apay analpay ti abaga masimbang pait, Bineng. Traidor. Traidor da dya tao. Asino ti traidor? Traidor da dya asambaw itatang. Nay, apay anay bagam day ta? Gapot agdat-daton mo't gayam kini Lerma. Aya, Uwan tatang. Just kita dya tao. Traidor da dya gayam. Awan babay na. daytan jay ibagbagaken ka, Bineng. Amangan no ada sa bali abilit nga agdiso iti umok ket pimud na. Panagkunak ket seryoso nga agdaton ni Samboy kini Lerma. At iwan na ka. Ay, sana mabalit tatang. Diyak kayat niyag tinaglaang ni Lerma kini Sambaw. Ayaw kaw. Apay, Bining, ading ko. Nabartik ka, bigbigat. Nasakit tinagam ko, manang Donita. It hurts, you know. Apay, anyat pagsaksakitan tinakam mo. Nasakit tinagam ko kini Samboy. Nasakit na talaga. Kukwak lang ni Lerma. Ako lang. Oy, sika, Bining di ka man umay dito'y balay, taawam mo laeng sir-serbi dagiti bagbagam. Anya? Imbes ko mga ipakitam ka ni Lerma, ti kinapingat mo nga agdaton. Saan mo? Taday tala agbarbar ti aramidam. Marang. Saan ka mo ta seryoso ka ni Lerma? Ingkalaang mo't makikapkapi, ije balay da. Ala, agawid kan, tanay, adupay ti aramidag. Di nakdisturbuan, nalawag. Sayang. Sayang nga talaga, tatang. Anya ti sayang. Ay, jak nakasarita ni Lerma iti napanak kiji balayda. Ibagak kumakinkwa na nagbalbaliw akong tatang. Tukak. Apay man ang tatang. Ingkakit din ipakpakita kini Lerma na bartek ka. Kasanungay nga ayatin na ka. No nabartek ka met amapan makisarita ken kuana. No talaga nga ipaneknek mo ang nagbalbaliw kan. Daytay saan ka nabartek nga agdataon. Kan saan ka makipangpangan kan agtimpla iti kape ije balayda. Ay, nagadumanin day tang ibagbagayo, tatang. Nagpaiso ti bagbaga ka. Sika ti nagadaw ti bagbagana. Anya laki din ni tatang. Urno sa man ti bagbagay Biling.
Nuag daton ka, seryoso ka. Saan kat amapan ka la makikapkape? Sikati kayat ko para iti anak ko, Samboy. Kasta ka din, Nana? Wan barok, jak kayat day di abining. Umay la makikapi dito'y balay? Anya? Ibaon na kami pa'y ngagtimpla iti kapi na. Rinabi nga umay makikapi. Ibusan na ti kapi ka nasukan me. Ha? Nagpuskol ti panagropro pa day di abining. Jak kayat ti ugali na. Ay, Nana. Uwan gayang barok. Uraya mo ni Lerma nga anak ka, ha? At dabiit nang ibaunakan ko na. Uy, Nana. Umayag man nagpasyar, nana. Sino ti umay mo pasyaran, Bining? Napanda nag-date ka ni Samboy. Anya, napanda nag-date kini Samboy? Anya, ti kahit mo asawa, nana. Agayan ayatan da Lerma kan Samboy. Anya, Iso apo manaw kan, Bining. nagsakit, tatang. Nagsakit. Ay, nagalas na lang ang agsangit, Bining. Agayan ayaten dalirmaken Samboy. Jak maklon na ito yan napasamag, tatang. Ay. Sumardeng ka man nga agsangit. Aray ko, hindi nanog mo matintingiwat ko, tatang. Gunggunam. Tatang. Nakalaslas-tog ka nga agsasao. Ang magsangit ka matlagayam, salbag ka. Basol mo matlaeng no apay anaunaan na ka ni Samboy. Saan mo ta nagdaton ti naramid mo? No di kat agpatimpla ka lang iti kape, kan agpalangwad ka? Tatang. Gungguna, Bining! Dayta ti maganab ti lastog a tao. Agbalbaliw ka kit ding! Tatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan, palangguan, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, manulangan nga daw, Mare. Valentine's Day na. Ay, wag nga ron kumare. Ay, papanunutag lang ti boyfriend ko, ha? Ada nga tamang regalo na para kanya kindon February 14. Ha? Ay na mare, saan mo na panunutan dayta? Ay, sana mabalin. Masapol nga da regalo na kanyak. Ha? Tiyak lagi di pagbibigyan no itirabiino awan regalo na kanyak. Anya? Pudno ti bagbagak. Awan ti agkay-kayang. No, awan ti bouquet of red roses with chocolates. No, February 14. Ay una yun dayta mare. Katuan mat. Talagang awan ti kayang. No, awan ti sabong nga itag na kanyak. Uray once in a blue moon mat kat pagbalinan nakmat nga special. Anya lagi dinaya. Lakay, kaya't kulaan nga ipalagipkan ka nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Saan amabalin nga awan regalom kanya? Anya? Si kagit di mat bakit? Katuan ha? Makangag kalakit di iti awan sardeng na asao no sumangpet ka nga ima-ima. Una yan, Corita. Alawanan. Regaluan kanto iti sabong nga da chocolate na. Kayat ko day talakay. Namnamaag day tangay bagama. Uwin ka di. Anya kalakit din aya. Kat gapo takas na timbagam. Ala, intan ijay silet lakay. Nakadigos akon. Si kalang tururay. Anya? Ay no syakla ang lakay. Saan anabatag ti sabong? Wano anyaman a regalo into no may a Valentine's Day. Ha?
Di igatang mo iti sabong. Ay na, igatang mo laangan iti manok ta partsyenta ta dapay si daan. Makaigop tayo pa iti sabaw. Ay, uwan na bakit? No, kastati ko na. Dagiti nga min daddo mga asawa a babae, kat masapol ka nung adda regalo dagiti asawa da para kadakwada. Ay ngam no siyak, it doesn't matter. O sige, gumatang iti manok inton Valentine's Day bakit? Lutwak a pinikpikan. Ay na, kat agyaman ak alakay no kasta. Anya lakit din aya. Oh, adto iti sabong. Regalok para ken ka, Corita. Ay na, agyaman ako na ilakay. Agyaman na ka talaga. Awan anyaman na, basta para ken ka. Happy Valentine's Day, bakit? Happy Valentine's Day to lakay. Agyaman ako na, ya. Ala, inkan ijay silid, talo katamday ta regalok para ken ka. Oh, agtuyen tilutwak a pinikpikan para kang kabakit. Agyaman ak lakay, ay nagganasan. Ay, wala. Imbis nga igatang ko iti sabong, unuan niya dita. Ingatang ko lang iti manok, mabsog ka pa'y bakit? Ano nga min ay ti sabong? Malaylay tumot laang. Isumat. Iso nga ita a Valentine's Day. Ilutuang ka lang. Dito'y ka lang salas ha. Agbuya kay TV, tas siyak tagluto. Aldaw mo ita bakit? Anya lakit din. Kaya't kumanday ta. Nasaya at day tangar aramidong lakay. Itultuloy mo ah. Anya? Saan lang nga ita Valentine's? Inaldaw ako ma. Oh, anya ngayon mo tintin nila kayo mo ken ka, di Valentine's Day, kumare. Ha? Ay, ado kumare. Anya? Rinigaluan nak iti bouquet of red roses. Ada pa'y chocolate. Oh, edi wow, ikaw na. Apay si ka, awan inted ni boyfriend mo ken ka. Ang damat may sabari sa pangturog akawas. Iso na lang, tawan sabong nga inted na kanya. Ay, awan adi nga rod ano kasta. Saan nakaalaw no awan regalo na kanka? What? Ngam siya, mariknak alabnak nila kay ko. Gaputa adda regalo na kanyak edi Valentine's Day. Di sana all na lang, Corita. Marik nga na kanong nga ruwan, alab na lab nila kay na. Gabot, ini kanda iti sabong iti Valentine's Day. Anya? Ay, nasaya at adino kasta. Ha? Patya mo tayo kay. No siyaklaan nga amok amin di mapasbasa magidaglaw-law. Anya lakit din kunak manlatan. Anya? Amok ngamin nga aging gaita. Kat saan pa lang sininsinaan ni Antoine di babae na. Anya? Aging gaita? Ha? Un mare. Iso asaan man nga agkampan diraya ako rita. Iban nakal nagit din kanyak nga ini kanila kay na iti sabong. Ha? Gabulaan tawon intet nilagay ko kanyak. Oho? Oy, sika talaga. Ang may uslaan. Ure awan intet nilagay ko kanyak sabong. Nasibugan mati sabong ko. Anya? Nay, sabong mo day kaimot mo, Kurita. Ha? Ay, wala na. Umay kulaang mata, ipakita ka na kayo. Anya? Inted nila kay ko da ito iti kalman nana. Iso ang naragsak ti Valentine's Day. Gapu iti da ito a regalo na. Kastaya.
Mariknak akas taunay ti panagayat nila kay ko kanya. Saan akas iti daduma dita nga awan pa'y sabong da idi Valentine's Day. Anya? Pagkakitaan, asaanan nga ay ayatan dagiti asawa da. Oh, pagkunamag? Una, tanon na patig da pa'y laang kadagiti asawa da. At ako mamot ti sabong da akas kanya. Anya? O alain ako nanak, inak pa'y ijay kaaruba at duma. Mapan ko ipasyar da ito'y sabong nga inted nila kay ko. Nasken amaamuan da. Anya? Ay napaw, ay pakawanam. Oh, nagputo ti darang ti init ng pumalagnaka si Kakurita. Ha? Kan apa nita sabong nga imot mo? Ay namare, umay kula ang ipakaamu kada kayo nga inikanak nila kay ko iti sabong idi Valentine's Day. Anya? Siguro, awan inted nila kay mo ken kanya. Ha? Eko ha? Awan angam inlutuan nakmot iti naimas asidaak. Dinabsogak pa'y. Naragsaka kun oray sa anak nga inikan iti sabong. Uhu, di ko namkit di. Awanin panagayat nila kay mo ken ka. Iso nga awan sabong mo. Anya? Ala, ditakan mare. Umay ko laang impakita nakaragragsakak idi napan a Valentine's Day. What? Mapanak pa'y di ta kaaruba da duma. Mapan ko ipakaamo. Ay, makapaalag at talaga dayjay ako rita. Umay na insursor di sabong nga inted nila kay na edi Valentine's Day. Anya? Katun, inrugi na edi laod, nagpadaya. Anya? Imay pa'y nga rod ditoy. Nagpudot ti darang ti init itay aldaw. Nagagat, ano pa nang ipagpag na iti sabong kanong nga inted nila kay na. Oh, nayan ako rita. Naglimlimpyo talagang ti panunot na. Anya? Iwan man. Sigo din atadahil ti panunot na. Iso nga aglimlimpyo itan. Di mo pa ila imbaga keng kuana. Ama sigurado na nga tanga ay ayaten nila kay na. Anya? Anyat kahit masawan. Kat naging gaita. Kat adda pa ilaang babae nila kay na ama pan nasarsarungkaran ija ili. Ha? Iso ano na pudno nila kay naging kuana. Saan ko man nga agsapul iti sa bale? Iso asaan nga umdas panangitid na iti sabong? Kabno makunaan na saya at nga asawa? Hindi laki kinaya. Na yan ngay naramid ni Kurita. Talaga saan nga umdas ken ko nga post na iti Facebook ti sabong inted nila kay na. Kaduan, saan nga umdas para kan kuana? Isuan na impakam mo iti kakaruba. Oh, what the F? Kaya't nakanaw nga ipakam mo iti karuba, akas tauna iti panagayat nila kay nakan kuana. Gapo iti sabong nga inted na iti Valentine's Day. Anya lakit ni Daya Kurita. Dadael sa matan ti panunot na. Anya dadaal niya ibagbagamot. Aglimlimpyo ko namkit di at asigod mo na dadaal ti panunot na. What? Katuan mo. Inipay adadaal ti panunot na. Medyo aglimlimpyo kit di ka at isalbag. Hoy, Kurita. Kaya't ko lang nga ibagagan ka. Asan nga umdas nga ini ka na kanila kay mo iti sabong. Tapno makunamon nga ayatan na ka. Anya? Di mo sure. Anya ka din day nga ibagbagam si ka bakla. Magmasid-masid ka din paminsan-minsan. Alam mo yon? Di ko namkit di. Umapal ka laang. Oh, excuse me. Umapal nga ibagbagaman. Anya nga'y kumati apalagan ka. Sigakit di mat.
Umapal ka, gaputawan sabong mo idi Valentine's Day. What? Ay na, Kurita ya. Ure awan sabong ko di Valentine's Day. Naragsagak lata. Gaputa loyal nila kay ko kanyak. Da. Kat, loyal mo't nila kay ko kanya ka. Oh, di mo sure kung nakmanan. Anya? Amang ano itilikodan, ti kinasweet nila kay mo di Valentine's Day. Katadamat gaya, milimlimad na kan ka. Anya? Iso asan ka, apakampante unay, mare. Makabanog mo't yagbagkat iti pinalingki. Awan pa'y mo't ti mayat at tumulong. Apay akasla nila kay ko tinakatalikod. Adda kadwa na babae. Kat nagmayat ti inarakop na. Anton! Ha? Kurita? Awanan kay tibaen! Ay, Kurita. Ay, pangasim. Gusto ko mamatan May sakamat! Anay ko! Abay yung sipat ka matlapan! For your information, siya ti asawa ni Anton. Maawatam! Si kagayang ti asawa ni Anton? Ay, saan ang nakaskas daaw ang nagbirok nila kay mo iti sa bali? Kita umanday talangam? Kasla nalipatan di nagsarming sakpay arimuar ka. Anya! Kasla imo masidag ti kasilyas idi imay ka. Mag-toothbrush din paminsan-minsan, aber! Awanan kay tibaen si Anton! Ala, gusto ko mamatan ba kay? Di nakawag-awagan iti bakat! Adda makaungatakan ka! Huston ikarik asaanan maulit pa Isumat lagayam nga agin sweet-sweet ka iti napalabas a bulan. Tagayam, wagas mo lang, tapno mailimod mo, tiaramid mo, salbag ka! Ay, Kurita. Kundi itad ka iti sabong kanyak, ngam addamat gayam tik ikam asabali! Nagawan abain mo! Di ta ka man laangin. Ay, yan lakit din aya. Apay nga kastamatan ti langam Kurita. Puro ay bags matan ti makita iti rupam. Anya? Siguro, naamamon ti aramid nila kay mo niya. Anya kaya tiyo ang sawan nana? Addaam mo yung maipapan iti aramid nila kay ko? Ada Idi pa'y nga amok. Kamjak la ka ti agsao. Ajak kaya ti mapabasaw. Kaya't ko, asika mismo ti makadoktal iti aramid na. Anya? Nasaya at mo't atasikan tinakaam mo iti rayta. So nga ita, amo maun. Ay saan nga umdas dagiti sabong nga itadda no Valentine's Day tapno makuna apitpol ti asawa. Nana. Aramid di pakakitaan. Saan kat adagita sabong wano chocolates a regalo iti Valentine's Day? Anya lakit din ay. Anya kay kumare, kumusta? Ay siguro, nalaylayan ti sabong nga intin nila kayo mukan kay di Valentine's Day anya. Anya? Pag isuan na laylay, naamuamutan ti aramid na. Apaw, na proud ka pa. Idi nagpost iti sukmad. Pampanakal mo nga kasta una iti panagayat nila kay mukan ka. Mare. Anya ngay ita, at damot gayang babae na. Amo mare, mababainak unay kada kayo. Honestly spokening. Anya, honestly spokening manan niya. Ay, sika talaga Kurita. Napan ko pa'y mat impak pakaam mo nga inikanak nila kay ko iti sabong.
Umadamot gayam taramid na. Kat, mapanumotlay pa ka mo, anaduktala mo ti aramid na. Anya, Mangrugi ka ijay laod, agpadaya ka. Anya, lakit din ayan. Ay, naimbag pa'y kanya. Urawan sabong ko'y di Valentine's Day. At dalata nila kay ko. Nalawala tati kayang ko. asino kumamot nga iti pangibagbagam iti dayta. Sino pa'y kuma? No sana si ka, Corita? Anya, Saan nga men nga omdas ti sabong? Wano anyala dita na Valentine's Day gift nga itad ti asawa. Tapno makunana saya at na. anya, Matuto kang magmasid minsan ano? wa, Anya nga ita, naamuha madlaang nga adda babae na. Adal kada tayo no maminsan nga asawa niya. Ngam, saan matgadi nga amin, ah? Ti asawa alalaki, no sweet da unay-unay, ang mga no delimlimad da. Oh, wagas daladagi jay, tapno mailimad da ti aramid da. gusto ka iti dayta nga imbagam mare. Iso anas ken abantayak ti asawak itan. Kituan tapno agbalbaliw. Tapno indon sumaro na Valentine's Day. Ure awan ti sabong. No lakit di, nagbalbaliwan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Dulpaw, agriig kan. Aldawan, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kayat ko pa iti maturog. Di ka pala bumangon. Da kayo tag sakdo Sakman ti baon nyo na bigbigat. Ay, pasensya kan Marites tasaan na kayat ni Dulpo ti bumangon. Marites ko nan. Ayan ni Marites nanang. Ay, kunkunak laang tapno bumangon ka. Kita ano anya ti orasan, oh. Ni nanang met, kunak nupod nung adda ni Marites. Nah, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay, Kantil kayo man nanang. inka sumakdown. Ha, padasam ti maturog ta makaraman ka kanyak. Nagrigat ba't abumbangin da ito gripo na ya? Sapay nagpudot. Kasta una alingat kon. Ay, nagbasit ti rumorada num. Ari Dulpaw. Sa dino ti papanam pare? Agbirbiro ka nga rin di ti kadwak ngagsat. Apay ngagbiro ka bilangay. Siya ko na. At dansa matararamidam. Awan, sa dino ti pagsatan ta? Kati jay sigod Ijay kantina ni Marites. Ay, katuwa na. Makitak manan ni lab ko Marites. Baring song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. Di kalay sa madagosan na. Una, ibagak kininanang. Apartyen nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo? Sa mula ang mat may bagatirik nam na mabartag ka? Uy, saan talaga nga ayatan ka. Di ba man igmanta imak? Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsig. Sige ka. Uy, pare, relax ka nga min.
Agtugaw ka lang, dito'y pag-ininuman ta. Love ko ngamin ni Marites. Wan, love mo lang. Nga magtugaw ka. Ado pa'y tiara nga inuman ta. Marites, anda ka di matlang namnamakan ka? Dulpo, ibagakot kan ka, adyak kaya ti makiasawa iti mamartek. Anya? Pare, napahayak sa amatan. Saan matikunak? Marites, saan nakmat amamartek? Inawis naklang dahito yung kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartek? Inal daw to pa makitkita ka na bartek. Sige, agbayad kayo kit din. Adda pagbayad mo, pare. Awan, sakti nang awis kan ka. Isu sakti agbayad. Mala, Marites, ibagam no manuti bayadak. Marites, pasensya ka na. Nakatulog matantoy kumpare ka ni Dulpo dito'y lamisan dito'y tersinam. Nagbita mabarbartek day tagayim mo. Apay si ka, saan ka matunay na bartek? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites, mabalin ka diti agaram kan ka? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka. Nimot ngamin Dulpo timang ibagbagay ti ayat na. Apay ngamin at ka agaram. Ha? Kaya't mo sawan. No agaramak, adda namnamat? Medyo. O sige, Marites. Agaramakin ka. Agpasyarak to di balayo ton rabi, ha? Sing. Ay sus, nabartek ka talaga day tagayim mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay. Iawid ko man layangan. Uy, pare Dulpo, agawitan. Agaramak pa ko ma. Marites, I love you. Ipay damalangan di tapapag. Nagdagsan ni Dulpo, nana. I love you, Marites. Ay sus, sa dino ayatin na ginuman nyo manan. Ijay, kantina ni Marites, nana. Agyaman akan kawan, dahin tulod mo dito'y balay. Kasano, dahito'y nga anak ko, inal daw matan ang mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos dahito'y at tao. Agar-aramid kayon samot iti damara. Ay, wain, Maray. Apay, adag kasar nga anak mo aya, paray. Ni Marites, makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridot mo? Sino ti mga asawa kinkwana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dulpo? Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadnan. Isumad ti ibagbagakin kwa na, Maray. Sapay ko ma, tamadanda iti uray dua nga anak kini Ray. Ay, Dulpo, anya day tararamidam. Pukpukpo ka mo day tagripawn. Simsimbag nga raw, tapno umado ti rumor adanom. Itaban pa yasan ka anapan nagbartag? Awan barkada man nangawis kan ka? Adda ka no aramidan ni pare Ray. Kan may isa, agbalbaliw akong nanang. Isardeng kon ti aginom. Agtrabaho akon, tapno kayat nak ni Marites. Madama nga agar arami da iti damara di tabalay da Marites. Apay,
Di mo nadamdamag dayta? Ti anya nanang? Agkasar ni Marites. Anya? Oy, didak man ang awan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang impagayo. Ay, di kagladingit anak kaw. Ah, Ni kanugayam ray abarkadam ti mga asawa kinkwana. anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom iti istor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardeng kan. Abay nga eh. Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Abay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagam ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nalaki din. Ituloy mo na tarimaan ng day tagripaw. Perjek tupay. Ay, saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakit tinakam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mangmartag ka man. Ala, buyandak ngagsala! Nay, nagturoy din dito Adolfo ngagsalay dito nga ti salunan. Basta una ako lang din ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo ngagsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka. Barang denggan na ka. Kat saan nga agwala? Na, kitaan nyo ha. Inuwid-awit nanti panagsala na. Ison ti center of attraction. Ay, mangibabaeng. Ayan ngayon ni Dulpo. Imbati ka likod, nakaturog. Anya? Ay kaasimat. Kaya't naktumat nga minadanugan. Idinalisyak, dayjay. Nakusbo iti kapitakan. Abay mi jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit dita si ka Dulpo. Nasakit nga ro tinagam ko, nanang. Inasawa da ni Marites sa lab ko. Kat tinasakit. Diyan pa mat kumparik tinangasawa kinkwana. Nagado dita babae. Isula ang ayat isang sangitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Oh. Ikan ka iti kwartam. Oh, daytay, Anwak na ita 5 piso. Ingka ag-video kay ijayan ni Ribeng. Saan ka day anausam ka nga kanta-kanta? Katuan mait. Natawid mo dyan na pintas a boses day di tatang mo. Kat, apay nga ron nga ibaon da kay bidyok yan, day abalkat. Day, balkat kon kunam. Katado ti kwarta ni Ribeng. Ay, diya kayat day abalkat. Naglukmag lang arudan. Bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwintanan. Nagminupusan na. Alam mo na ito 5 pesos tayong kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, No, di pinilit ni nanang nga umayag kanta. Sa anak ko mga umay dito'y ayan ni Balkat. Nimat mangkan atatang ni Marites day nakatugaw. Kat adda katibtibol na. Loko day di alakay. Sa bagay, balo. Nagubing di katibtibol na. Dolpo, ayat ko. Ay, salbag. Nakita na ko ni Balkat. Umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkanta ngay. Kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ha? Ay, di nakman sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay ka kit dito agtugaw ka ijayan ti VIP.
Agkanta ka ijay, agingga akay kayat mo. Libre ah. Wala. Oh, kayat mo tibis. Hoy, Dulpaw, Apay nga da ka dito, tata. di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita na dito iya. Uray kiniray, agayim mo, di mo ibagbaga. Gayam ko ay dyan. Kat no inagaw na ni Marites alab ko. Umay ka, ilibre ka iti may sa botilya aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taapay. Kat no patay na patay kanyak di aking kuko iti dito ya bidyok yan. Oy, di ka man. Uy, tata, di mo nakita ya. Asinabat na kitay. Ay nagmayatin no kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalat ta gusto ken ka babae. Ngamjak kayat ni Ribing, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag. Nagadua layer ti bilbil na. Double chin pay. Kita man ti panagnana. Agpakkapakkang payan. Gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Tasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkantaak man. Tapno maikat ti sakit tinagam ko. Anya ngay ti kantaam. Di jay tukso. Layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kini Ribing abalkat. Bala, agkanta ka nga ruday. Ag-close kami, tata. When nga raw, da kami langan kinidulpo tinabat-bat. Problema kita no, kasano mayawit ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Kat ibati yun Siya kung ti makaamo kan kwa na. Ay, mabalin nga ibatek. Wan, agawid ka yun. Manungay di bayadak. Ay, bayan nyo mutan. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng. Yaka mo no pangalan ni Dolpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may saki sabir. Saan kon apabayadan? Ha? Itamang paya din nakarining ni Nanang abigbigat. Abay nagsip nga ito'y asilid. Kutsun mat dito nagtarogak. Dagur-urok akaway ko. Sapay nagpigsa. Sino nga tada ito'y? Pinandagan ng itisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na tiima ng impandag na kanya. Dolpo. Kayat ko. Kanibusan sa. Oo, di ka bumangon. Umay ka pa yata maturog ta. Apay nagkay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Nga idinabartag ka idirabi Kat pinilit na ngayon sarak dito'y silen. Kat... Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Tulungan nak! Kayat mo asawan. Di na kayat nga itong pal? Anya nga itong pal asasawan mat. Sana mabalin. Ammom ti dosa dagiti ripe sa kaskan ka? Bitay. Apay nga saan ka moten ang nagawid idirabi anak kaw? Nanang, naisagmaka kon. Anya? Mga sawa ko, nanang. Ay, agad ano kandulpaw. Napan ka laang nag-video kay dirabi ita mga sawa kan? Nanang, umay ka no dagiti naganak ni Balkat intun madamdama dito'y balay. Dumanon da ka nun, nanang. Anya lakit, day?
Iso dati umole, abinabaian. Ay, nagtaragi ka din ay anak kaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw. Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.